dunay panultihon o dunay sambingay nga kitang tao diha sud nato dunay duha ka mananap nga nagsigig pugno nya kinsa may makadaog niining maong duha ka mananap nga magpugno diha sud sa atong kaugalingon. Natural, kadtog yung imong gitagad o ilawgan ang kadtong maong mananap nga imong giatiman o ilawgan mao gyoy makadaog. The hands and the eyes are the two major brokers of sin. Ginaingon. Kining atong mata, kining atong kamot, mo ni ahinti, mo ni sagad magdala nato ngadto sa pagpakasala. Mga igsoon, dili lang kay mulikay ta sa pagpakasala, kundi ato yung matud pa diri sa Ginoo putla lugita sa tupa ato yung kuwaon, ato yung likayan ang mga hinungdan, ang katarungan nga makasala na. Subon ko, dili lang kay likayan nato ang pagpakasala, kundi ato yung kuhaon ang mga hinungdan sa sala. Tao, lugar, ug higayon. Kung mukuyog ka ng tawhana, kay baw ka nga makasala ka, ayaw yung kuyog. Labaw ka nga, di ka makigsugod niya. Kung kanang tawhana, maoy hinungdan na ikaw makasala. Lugar, kay baw ka nga kanang dapita, kanang lugara, maoy dako nga dapit diin mahugas pagpakasala na ayaw yun adto anang lugara. Panahon, kung kanang maong panahon ug higayon maoy modala kanimo ngadto sa pagpakasala, ayaw yun ug tagai ug tuguti ang higayon. So unsa man gyoy mga pamaagi nga makalikay ta ug unsay atong matan-aw nga malagmit madata sa atong gipanan-aw o malagmit tungod sa atong gitan-aw nahimo nga mao ni atong gibuhat. Adunay duha matud pa sa usa ka spiritual writer, Christian action and Christian thought. Murabag ang usa ka bukag kung kini puno na sa kaymito, unsa pa may lugar sa santol kung ang usa ka bukag puno na sa kaymito, wala gyoy lugar ang santol kay ang maong bukag na puno naman sa santol. So read, think, contemplate of Christian thoughts. No? Yeah. With the advent of internet, pagkadaghan bayang mga spiritual articles, spiritual reading nga itanyag nato diha sa internet. No? Or pagkadaghang mga libro, daghan kayong mga libro nga maoy mugiya ang kuwang ragyod kita nga mobasa mga igsoon. Christian action, kana bang magbuhat gyud kag mga maayo nga wala gyud luna ang mga buhat nga bati ug mahimo nga maka dala nimo adto sa pagbuhat ug dautan.
kanang pagpanerbisyo, no? Kanang pag-apil o lipay bitaw ko nga nalipay kay ko nga sa dihang among pahibalo nga nagkinahanglan nag sanitation ministry nga mugnaon na to kay new normal lagi. May na lang kay ang Migdalilla Youth Organization ningarigid sila o ni-volunteer sila. Mo nang every Sunday na ay mga 30 ka mga Migdalilla youth sakop sa youth organization. Ana ay tao, ni-volunteer sila. No? Instead of busying themselves of something sinful, ni-volunteer sila. So sa pa may lugar, luna sa mga buhat nga dautan kon niya ka dinhi tugkaran sa simbahanan niya. Pahigayon ka sa mga tao nga mulingkod anang available seats. Kuan ka sa termal, kunya usher ka, no? Ang mga tao maka panghugas yun. In other words, if we busy ourselves on Christian actions sa pamaylonan sa mga daotang buhat nga malagmit maoy imong mabuhat sa imong kagalingon. Nadili ni sayon mga igsoon, no? Labi na karon kita sa atong panahon. Sus, gabihan. Pornography is $1 billion industry. No? Mo na giingon. Kinigong atong mata, bintana ang gunis atong kahag. No? So it really takes discipline. You have to be very motivated. Aron dili sayon nga ikaw madala ug sa imong gitan-aw ug sa imong gibuhat. Mo na nga Ginoo gyud ingon siya, putla uhaa. So we have to be determined. Turan, kung naatay maayong relasyon sa Ginoo, dili sa lisod nga harian ta sa atong kaugalingon. So, anything that enslaves us or overpowering us o nang watay kagawasan sa pagbuhat o maayo. Kung kita ginapos, binilanggo sa mga daghang mga butanga dautan. O nang di kita kahimo o mga maayong buhat, huna-huna kung karon naulipon ka sa daghang malaway nga basahon, talanaw o mga buhat. So, adlaw maros kagawasan, dili lang unta kay kita atong gisaulog ron ang pagtagamdam sa atong kagawasan nga wala na'y nag-ulipon o nagdaog-daog nato, kundili ang labing hingpit o tinuon nga kagawasan kay wala na'y nagmando, naggapos nato, kundili ang Ginoo ra gyud maoy nahimo nga katarungan o hinungdan nga kita gawasnon nga naghimo og unsay maayo. Kinaot